Lord, thank you for the blessings. Galang-galisod yapon ta kay Kuya ga college. Saan? Palong gatahangan. So, na guys, ako na unang mapunit dani sa crispy kajo sa dya agpanit guys. Dya, daghang salamat Lord sa mga blessing. Dya, salamat sa dun sa nag-invite na madari. Si Mama Maricel o ni Kuya Junior. Salamat po dya, happy birthday, 18th birthday ni Mary Grace. Dya, happy birthday po ni Sis Marieta Ramo diha sa Canada. Salamat po kaadyo sa ibong kamaadyo Sis Marieta. Tagaan pa kagtas nga kinabuhi ug maadjong panglawas. Thank you dya. So, banat na guys kay mo na ni pakals na ni guys ang tawag diri pakals. Parang dakuwag banganga lagi ka Mark. Ako kay banganga oh. Happy 18th birthday Mary Grace from Mama and Papa. Wow, nice kulay pink. Diadara gatuhang chicken guys oh. Chicken pinirito. Kuwasa na nakuha na siya kay nagmuis gitakduban. Hello, Mamers. Hello. Nay, birthday mi dari oh. Taklog. Hi sa kadari. Hi sa Tita Mers. Tita Mers and family. Hi. Happy birthday to you. Gi. Kusga. Magkanta. Happy birthday to you. Nakita ang? Ano ba? Kita mo. Kwa. Hi sa mo sa vlog. Hello, Hi vlog. Kalimot ko. Kalimot ko. Dali na. Kaspasa ba? Kaya mag-iro. Ay, maragot. As niligirit sila. Depin, wala pa rin ka nag-count pin. Hindi ako yung gitapulog niya. Hindi, patoy man ako. Pila nila. Uy, napas likod ka nila. Lami mga dula, naka-uniforme lagi mo. Uy, langaw. Lami ag timpla sa chicken. Lami ag timpla sa pritong chicken. Ha? Very good. Kuwara ako niya, pritong chicken. Pare, mag-classmate. Di sa mangan he. Isarado niyo ang dito ha, kay nay dugi-dugi ha. Tapos dali ni Daloy kayo. Palit. Ayaw ikwan yung plato ha. A few moments later. Salamat di ka na sa bag. Asa yung cellphone mo itong ibit-bit ka niya. Bye. Bye guys. Na ka? Okay na ka?
Yan ang amping na to ha. Hi guys. Kay nalagi tayo daghang bunga pero na-harvestan na namo nig tulo ka buok. Kay gidani Ate Erlin. Yan na po yung mga daghang paghapon bisag sa nimo guys daghang gapon si Jan ah. Abot na bisag likod, tubangan. Ito mga bago nga palaya. Diyan karon guys mag-harvest ta og talong. Nagalining abot dito guys sa kuan oh. Ya. Abot diri og saka. Ito itong talong guys, grabing ka tagas. Buyag. Oh. Dali ko gunting. Yes. So duha ra itong kuhaan guys kay sunod adlaw na po ng uban para natay masidaan. So duha yang gikuha. Lipaya din na nangari sila gahapon mga taga-dalagit kay malagi na first time lagi ko na sila kakitag ngana. Bisag ako guys first time po na ako nakakitag ngani katong paguli na buhol manang na amis jud ko mo tong nagdaadjug ko. Nagdaadjug ko liso kay halaging gi tanom. Nja daghan na ra atong kuan guys. Daghan na kadugbunga gatehang upo. Ha? Isa dito oh. Apo dia guys oh. Yung ani makit ini Jijin gahapon dia, parang ka-cute dia. Tapos babaw to ah, daghan na kasi guys na oh. Yang plus na pa di kubasa daghan ah. Kubasa na siya. Napo dari kubasa dia. May mo padadong ni siya guys. Hama na sanggi saka na ah. Nagbunga itong upo. Makakain na tadanis upo lang ira ba ni sa butangan og kanang ginaling. Ito guys kay lutuon sa ni Nicole, si Nicole may magluto dani kay jaran pay mukaon ka na may sudan bidadto nga kuan niritong litsong baboy. Guys, sumana din mi paniud to nya si Nicole galuto ni si Jaog. Guys. Talong gibutang ang itlog. Ito ang i-harvest gani. So kay nakakita mong kuog ya manggustin. Yung kaya pagod ka ng pipino. Kayo mutaas ang hyper guys kanang kaon ako pipino. Diyan isuotin nila ng sis Ansan oh. Muhang pamasko naman ni Papa Edi. Lami ka doon yung mangustin kasi wala pa nakakaon ng mangustin ha. Kami ka doon. Yes, yes, oh. Yung kapaidi. Malit na ipag mag-itlog. Nakita ka sa imong, oh, nakakita na day ka. Pariho day ni kupol day ni. Kuan. Kupol ang t-shirt. Ija kay nakabutang USA niya, plug og. American ni plug ni no? Imo plug Hawaii ako ah. Ay, plug di sa Hawaii. Di plug sa USA. USA. Ako Ay, ah. kay sakop day sa USA. Oh, ako USA. Salamat ka, Jo. Sa mga grasya. Hindi mga unka daning ko, anong gustin, lami ka sa gasa. Ganahan ko daning purtasa, kaso lang kani. Season daw ng karon, barato rin sa karon, pero mga December nga, mahalan eh. Hala, natuyo naglisong. Girot dito.
Turok jud ko kanina sila. Hadlo ko na sa una makatuyon kag liso mo turok ko nagbungal yun. Kasabihan na guys sa ano. So, basto to. Kato dahil ni nga Don't take it seriously, ya. Joke lang, joke lang. niya inintag pataka ng istorya. Say mo good guys. Masajud kag istorya bito kanang di na nato ma-delete kay na istorya na nato ano ba. Namo jud tay time nga masajud bito kay di ba ta perfecto niya di puta bright niya mga bright kali mga masayo pa mangani. Ya salamat di kasus katuningan nga dayawit ramang kog hangba ba kay katulunal ba dari nga pero sa pagkatinuod lang jud guys kita tayo mutuod na tayo ariston mutuod na sa tayo nga na kuanda ni kay nasa mga pero maragi atong tuan ang Ginoo raman jud kay si raman jud nasayo sa tanan natin kinabuhi sa pinasayod nga mujad sa ating kinabuhi nga ba ang Ginoo ra jud. Pero matimingan magud guys nga nay mga story bitaw sa mga katigwangan. So ako ba mo tuon ng mga katigwangan. Ito nay musilingan pud nga nay darin niya. Kapila na sana ka ninja. Namatay nga ba na. Katuhang gi-vlog des ni Agi, wa jud siya manguyab kay bawo jud sa siyang pamilya ni mismo ni ingon nga. Boy kuno basta kuan pero amo lagi to Ginoo lagi magbuot. Hindi ka mukha ni pa. Sila sana. Mura santol. Ha? Kamay ra gipalit kay. Ito ka naman ni Diluangan. Nailisulit na. Hindi ah. No. Masalamat sa kani Ma'am Kuan Primitiba. Ma'am Bisminda. Ay shout out din ko Ma'am Primitiba, I love you. Ni Ma'am Gloria Hamil, salamat kadyo ang kakit kadyo imuhang apo. Ay sinsa na ko video para sa cute. Yung kaning ko ano ni guys, anihang pakpak ani, pwede din siyang pakuluan. Yung immune kay tambal ng UTI, tambal ng high blood. Kanan. Kanin sa palito niya ang panit. Yung mga himuon nilang kape. Diyan guys, gimingaw ko sa akong alago. Si Tita Gigi na. Diyan ipainom mo gatas. Nasili, sige hilak. Nagbuhat ng taon na sa asar yung ito eh. Dagan siya eh. Dugo. Ew! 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 Meow! Ew! Ew! Ayaw, umakay. Naklapot na rin. Nangita dito siya. Pag-hilak siya kay kuan tanong pinangga ko niyang puy. Gahamatalan siya ng hang kuwang ka sa kahuway, wako ka kahuway. Nga ni hitsura nga nakakaunog kuan manggustin. Bito guys kanang hamata lagi marag kanang luy-luy kay kuan. Kana laging busy kajo-kajo ta kanang nagpanday po gud to sa kuan des ngayong adlaw gi atep-atep pa na. Kuan daghang salamat kadyo ni Ma'am Bisminda. Salamat kadyo. I love you ma'am. Salamat kadyo sa imong pagmahal namo. Salamat sa imong pag-adapt namo kanang. Kuan di jud ko magsawag pasalamat ma'am. Salamat po ko ni Ma'am Bitani diya sa Germany. Salamat kadyo Ma'am Bitani kanang di wa jud ko nimo makalimti. Kanunay jud ka nga mag-message na ba salamat kadyo. Diya. Karang mamuot lagi ko karang mga words bitaw sa buhol bitaw nga jijijiju bitaw guys. Mamuot ta maminaw bitaw nya murag malipay pud ta ba nya. Aghang inistoryahan dari kay murag natakdan na magkukudari sa istoryan sa slub. Murag na yud ba. Di jud ko jud ba. Kanang usay bitaw imong kanunay makaistorya nga
pinino. Diya murag di man dyan nato makalimtan na atong word sa buhol bitaw nga GGG. Diya salamat diha amping diha sa Germany Ma'am Bitani. Diya I love you Ma'am Bisninda. Salamat sa tanan kanang lagi na nanay mag-vlog na ko dari nga nice na kadugang likuran sa mag-vlog ko kay katong sa una mag-vlog ra ko atubang ra mo ko sa kabuwakan pero okay ra man gyapon magatubang pa sa tang kabuwakan guys kay ato mga buwak dari nice pud sa kadyo basta daghang kadtong salamat Ma'am Bisminda kanang sa tanan nimong kamaadyo ja na agatuhang buwak di ini siya mawad-an og buwak ni kaning bumbil. I love you ma'am para nimo ni Ma'am Bisminda para nimo ni ug Ma'am Bitani ja mo lagi nagimingaw pug ko sa mong tuy-tuy pero gisindan mangyapon ko ni Jijin Borso kanang picture kay kuan mo mata jud ko magpuyat jud ko dadto ni guys kay ha jud to siyang padidion hang paimnon og gatas ja mo lagi to guys kaning hang wa pa may nakapang maghipos kay na ang kuan kanihang mga bumbil darin hagi pamutang lagi kay mo lagi nagiputdan haning kuan babaw kanang giputdan haning mansangita sa init na sa nga tanan na grabe na silang kainit pero okay raman kay kaning mga bumbil anad man ni sa mga init kan mo buwak raman din sa init na love you guys love you tanang viewers mga silent viewers I love you ja salamat tay pug ko sa mga aning bisita dari mga taga Bohol to sila salamat ka adjon ja taga Dalagit salamat shout out ko dis mga taga Dalagit shout out ko ni Ma'am Erlyn og ni Ma'am Milit salamat ka adjon sa diyang pagdadari na og kanang repulyo ja magluto ra mi repulyo ron Nicole amo ra si diyang butangan og itlog so daghang salamat kay sa mga tao nga nagmahal namo daghan ka adjong salamat kanang di naman mo matagsa-tagsa namo og nahog mention daghang kanang salamat ninyo mga followers o mga viewers daghang kayong salamat I love you and God bless and more blessing sa mga tanan nga nag-share og blessing labi na ni Ma'am Bisminda og ni Ma'am Bitani sa tanan nga din ako ma-mention salamat kaadyo ja see you in my next vlog guys love you and amping